Maayong adlaw mga binati nga mga igsuonan sa pagtuo. Welcome sa lain na sad nga episode ini nga atong programa Pagtuo, Pamilya ug Kinabuhi. Matag Domingo diin atong hisgutan kon giun sa nato pagdala ang atong pagtuo di ilang diha sa simbahan apan sulod gyud sa atong panimalay ug adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini ang inuhang isuon, Brad Mike Hormatrelos, karong adlaw maghisgot ta og usa ka tema nga duol kaayo sa atong tagsa ka mga kinabuhi. Ang tema nining adlaw atong giuluhan og pandaya ang pamilya diha sa lig-on nga pagtuo. Dili lang kini kabahin sa atong pagka-relihiyoso, kundi kabahin usab kini kung giunsa nato paglig-on ang pundasyon sa atong panimalay pinaagi diha sa pagsalig sa Ginoo o pagtudlo sa atong mga anak sa bili sa ebanghelyo. Usa unta muuban mo nako niining gutloa iimbitaha ang inyong pamilya o dili sila makasudong nini, pwede i-share ngadto sa inyong mga pamilya, membros pamilya, mga higala, mga kaila, ug maguban ta sa usa ka mapuslanon nga pagtuki niining maong topic o pagpamalandong niini. Agi og pagsugod atong sangpiton ang giya sa atong balaan nga makagagahom. Sala samahan og sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa grasya sa kinabuhi ug sa higayon nga kami makapamalandong sa imong pulong niining adlaw. Tabangi kami nga mapanday ang among pamilya diha sa lig-on nga pagtuo, taliwala sa kalisod ug pagsulay. Unta kami magpabilin nga nagasalig kanimo. Ihatag kanamo ang kaalam aron matudloan namo ang among mga anak ug ang mga membro sa pamilya. Kami usab nga mga ginikanan sa tinuod nga kahulugan sa pagsalig ug pag-alagad. Sa ngalan ni Jesus, kining tanan among gipangayo. Amen. Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nining Dominguha mga kaigsuonan, atong madungog ang ebanghelyo nga gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas 17:5 ngadto sa 10. Og mao ni ang atong mabasa. Ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi kami og pagtuo. Ug mitubag ang Ginoo, kung kamo adunay pagtuo sama sa liso sa mustasa, makasulti kamo nining kahoy. Pangtanga ang imong ugat ug itanom ngadto sa dagat. Ug kini mosunod kaninyo. Ug kamo usab human ninyo pagbuhat sa tanan nga ikasugo kaninyo, ingna wala kami bili nga mga sulugoon kay gibuhat lang namo ang among katungdanan. Magigsuon, doon natay simple nga pamalandong sa atong nadungog sa atong gibasa nga ebanghelyo ni adlaw sumala ni San Lucas. So unang bahin sa atong pamalandong atong hisgutan kining liso sa pagtuo, ang liso sa mustasa. Nga matud pa sa ebanghelyo, gamay ra ni kaayo kining maong liso, halos dili makita. Apan kun kini itanom og ampingan, mutubo kini ug mahimong lig-on og dako nga kahoy. Ug mausab ni ang pagtuo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Di man magkinahanglan og perpekto nga mga ginikanan nga mutudlo sa pagtuo ngadto sa ilang mga anak. Kinahanglan lang nga ang mga ginikanan makapakita sa ilang mga anak nga bisan sa gamay nga pagtuo nga gihuptan uban sa grasya sa Dios, kini tinuod nga pagtuo ug buhi nga pagtuo. Sa unsa nga paagi nga atong mailhan na kini buhi nga pagtuo? Panalitan ko ng imong anak, makakita nga maampuon ka matag adlaw, makit-an ka nga magampo sa buntag, makit-an ka nga magampo sa gabi. Ang imong anak makasabot siya nga mahinungdanon di ay ang pag-ampo. Ug makakita siya nga sa imong pagkamaampuon, makita niya ang bili sa pagsalig ngadto sa Dios. Kung ang imong anak makakita, makadungog
Sa imong mga ngabil, ngamingon ka nga, salig ta kanunay sa Ginoo. Ang imong anak matuluan sa kanunay unsaon pag atubang ang mga kalisod sa kinabuhi. Nga di ay, sa panahon sa kalisod sa kinabuhi, kinahanglan mo salig ug musangpit sa Ginoo. Lain nga bahin ang atong mga anak kung makakita nga kamautang magpasayloay sa usag-usa. Ginikanan, makapasaylo sa mga nakasala diha sa banay. Makakaton ang mga anak. Nga importante di ay ang pagpaubos, importante di ay ang pagpasaylo, importante di ay kaayo ang pagkaton sa gugma o kaluoy. Kini simple kaayo nga mga liso sa pagtuo nga atong matanom sa kasing-kasing sa atong mga anak. Labi na kung gagmay pa sila, importante kaayo nga imo ning mapakita kay lagi ang mga ginikanan, kitang mga ginikanan mo ay ihemplo sa pagtuo ngadto sa atong mga anak. Importante kaayo nga sa linghod nilang mga panuigon atong matanom sa ilang mga kasing-kasing ug una-una ang gamay nga liso sa pagtuo nga pag-abot sa panahon, paglabay sa panahon, nahimo uniyang pundasyon sa ilang nga pagtuo. Ikaduha nga bahin nining atong pamalandong ang atong mga katungdanan sa pamilya. Diha sa katapusan nga bahin sa Ebanghelyo ningon diha sa in English, we are unworthy servants. We have only done our duty. Nga kita usab mga ginikanan, dili usab kita makapasigarbo atubangan sa Dios, atubangan sa tong mga anak, because we are also unworthy servants. But we have to do our duty as parents. Atong duty, ato ang katungdanan nga kitay mo lead sa pag-ampo uban sa atong mga anak. Ato ni katungdanan, labi na nining bulan sa pag-ampo sa Santos nga Rosario nining bulan sa Oktubre. Mga ginikanan gyoy mudala sa mga anak aron mag-ampo. Ang paghatag og panig-ingnan sa maayong pamatasan, katungdanan ni sa ginikanan. Kay lisod man kaayo nga atong isalig ang pagtudlo sa maayong pamatasan adto lang sa eskwelahan. Dili, ang unang eskwelahan, ang gamayng eskwelahan, mao ang pamilya. So ang unang magtutudlo sa maayong pamatasan, mao ang amahan ug inahan. Ang pagpahinumdom nga ang Ginoo mao'y sentro sa panimalay, katungdanan kini sa bana ug asawa. Mabitaw nga sa panahon nga sila gikasal, giingnan sila sa pari nga ang kaminyuon dili lamang between the man and the woman, but also God who is the center of that love relationship. Because without God, kanang tawhanon nga love, maupos. But kung naa ang Ginoo, if God is the source of the marital love between the man and the woman, then dunay chance nga mulahutay ang maong pakigugma. Kaya ang tinubdan sa ilang gugma, wala may kinutuban nga gugma nga mao ang Dios. So usahay nganong makabantay man ta, usahay natay mga mapakita sa atong mga bata no nga di ta kayo mao mo pasalamat, di ta kayo ka mao mo appreciate. Usahay pod puno tas mga kabalaka. Mao po ni masundong sa atong mga anak no. Sa samang pagkaagi nga ang atong mga positive nga mga kinaiya o binuhatan masundog sa atong mga anak. Ang ato pong mga negatibo nga mga kinaiya, kung kanunay makita sa atong mga anak, mausad ni kanunay sad nilang masumay mong sumbanan. So, the kind of children that we want to have depends greatly on the kind of parenting that we are able to give them. So, di man ta kahatag sa unsay wala na to. Munang kitang mga ginikanan, ngano laging ni-intermantas kami niyon. So, ato gining barugan ang pagtudlo sa maayo ngadto sa atong mga anak. Kita mao ang ehemplo sa maayo nga Kristohanon nga kinabuhi. Timan nga ang usa ka faithful nga parent, puno sa pagtuo nga ginikanan, partner sa Ginoo diha sa pag matuto og mga anak nga santos ug kinabuhi diha sulod sa pamilya. A faithful parent is God's partner in raising saintly kids in the family. So, I hope nga ato ni siya nga timan-an kay
aron dili ta malimot sa ato nga mga katungdanan. Ikatulo nga punto, dili pod nato pwedeng hikalimtan ang mga hagit diha sa atong modern nga pamilya karon. Nining modernong panahon, nining adlaw, doon ako yung mga suggestion. So, sugdan nato nga mga lakang, magampo sa dili pa matulog, bisan og 3 minutos lang, kauban ng pamilya, kauban sa tong mga anak, ato silang pakiton nga magampo gyud ta sa dili pa matulog. Kanang mangaon, kinahanglan nga mapakita nato nga manalangin gyud ta sa dili pa mukaon nya, human pod mukaon. Diya sa talad kananan, hatag gyud og pasalamat. Og lain pa nga kaya nato mabuhat nga pahinumduman nato ang atong mga anak nga ang kinabuhi dili murag social media nga likes o views ra ang importante. Kundili ang kinabuhi, mas importante mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. So unsa may atong mga practical tips nga mapanday na to ang pamilya diha sa lig-on nga pagtuo. So kung mahimo, naay gitawag og daily family prayer nga routine para ma-practice diha sa pamilya, himua kining habit bisan pamilya. Unya katapusan, importante kaayo ikalima, importante kaayo ang ginikanan may mahimong living example. Ang atong kinabuhi isip ginikanan maogyoy ihemplo nga makita sa atong mga anak. Mao na ilang tan-awon kay usahay kung taman ra ta sa istorya nga di makita sa buhat, wala kini epekto sa ato ang mga anak, di sila mutuo. Kung wala diha sa atong mga buhat, di makita ang atong mga pulong. So, unsay ato ang final challenge and call sa atong mga kaigsuonan, labi na sa mga ginikanan. Kung gusto nato di ay nga malig-on ang atong pamilya, dili nato kinahanglan og mahal nga regalo or dako nga balay. Ang pinakagikinahanglan nato mao ang lig-on nga pagtuo. Kay kanang mga balay, bisan pag unsa kanindot, igo sa mga kalamidad, abot sa linog, maguba ra na. Pero ang lig-on nga pagtuo sa pamilya, bisan pag unsa nga mga katalagman ng muigo, mas importante kini, ug magpabilin kini, ug mao ni maghatag og kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa. Sugdan nato karon, salig nga ikaw ang nagtinud-anon nga mga ginikanan ug anak nga mag-alagad diha sa gugma sa usag-usa. Kini tanan among gipangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kaayo sa inyong pakiguban nako nining ato ang matag Domingo nga programa dinhi sa Facebook. Makita po ninyo ni sa akong page sa YouTube, sa TikTok ug sa Instagram. Hinumdumi kanunay ang pamilya nga gitukod diha sa pagtuo dili matumpag bisan pa sa dagkong unos sa kinabuhi. Ako gihapon ang inyong isuon, Brad Mike Romachuelos, ug gihangyo ko nga padayon nato ang pagpaningkamot, mapanday ang atong pamilya diha sa lig-on nga pagtuo. Og magkita-kita na po ta sa sunod Domingo, puhon, magampo ta, magpadayon ta sa paghigugma ug pagtuo, kay mao kini ang pundasyon sa usa ka malipayon nga panimalay. Shout out nako ang mga naglantaw karon, si Brad Winbam, ni Ma'am Elinita Cotas, ni Hides Makwa. Salamat sa inyong pagtan-aw. O unta namoy makutlo nga mga pagtulunon niining atong mubo nga programa. Hangtod sa sunod Domingo puhon. Salamat sa paglantaw. God bless you.